Hubad sa damgo. Ang matag damgo nato ana ay kahulugan. Ug panahon sa kagabion ana ay meaning. Ug aron inyong mahibaw-an, ipahubad kining ninigi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa hubad sa damgo. Maayong udto migi, nalasad ko din sa inyo ha. Kay magpahubad na sa damgo ang akong amiga si Ma'am Juliana Barona. Tulo ni ang damgo migi pero tagsa-tagsaon sa nako. Ang unang damgo ni Ma'am Huling migi kay dito daw siya sa Leyte. Unya, dito sa Leyte, dito siya sa iyang dakong balay. Pag ato niya sa iyang balay migi, kadaghan bagtaw ug nakaputi ang mga tao ug mga arajon kuno mga himusa sa mga tao dito migi. Unya, nakita niya si Nadiding o si Noberto nga nagdala og gagmay nga bata. Ug niya na siya, hala, kadaghan na sa diri tao sa akong balay. Ug nakamata siya migi. Oh, isa. Daghang salamat ha sa kanunayon nimong pagdala gyud og mga damgo diri sa Sitio Baka. O ang iyahang damgo ingna siya nga ana ay maayong balita diha niya. Unya ana asay dili maayong balita. Oh. Unya nakakita siya og mga puti nga mga tao nagsimina og puti. Ana ay mga tao nga matinud-anon diha kaniya. Unya nagpakita man ang nagsakay og bachelor nga jeep kana ana ay mga kalangan sa plano pero masulban. Kay nagpakita ang sanina nga mga puti. Mga taong nagsuot og puti. Oh. Ingna siya nga naay kasulbaran sa iyahang mga problema kay anaa may mga bata nga nagpakita ug unsay iyahang mga plano karon matuman kay nagpakita ang mga bata. Maunay hubad sa iyahang damgo isa. Migi, ang ikaduhang damgo ni Ma'am Huling migi kay nagsakay daw siya og motor kuyog ang iyang bana. Ug sa iyang pagsakay migi, nakita siya sa jeep sa unahan. So sa paginahinay niya og nila og padagan sa motor migi, nihunong man iyang bana og nipalit og lamian nga bingka. Unsa kunoy hubad ana migi? Oh. Isa ang iyahang damgo nga anaa joy mga kalangan sa iyahang mga plano. Kay nagsakay og motor unya na ay jeep. Malangan man na mag-anam-anam. Magsaka-saka kay ang jeep kusog-kusog pa sa motor. Unya naghunong-hunong. Hinay ang processing. Hinay. Madugay ang mga plano pero moabot. Tingna siya maunay hubad sa iyang damgo isa. Ang ikatulo nga damgo ni Ma'am Huling migi kay nagdamgo daw siya nga iyang anak o iyahang nanay nga hagbay rang namatay namista daw ug niana iyang nanay nga hisa pagkuha dito og plastic kay magsulod ta og pansit kay may na lang na makaon si No Tony. Kana sa si No Tony migi, hagbay ra siya namatay. Og niya na siya nga ayaw sa pagkuan ay sa paglakaw hisa ha. Pagkaon sa para di mapas mo, igatataod na hatdan dito si No Tony og pansit og mga sudan. Og pag human og kaon ni hisa migi, nahatod niya dito ang pansit ni No Tony og niya na si No Tony. Ari na pagkaon na kay para sawan ta niya imong gidala niya na si hisa nga manamong kog kaon No Tony ug daghang salamat. Oh, isa ang hubad sa iyahang damgo nga ana ang mga kalag magpamisa. Unya ang pansit
ana ay mga kagubot, kabingkil-bingkil sa pamilya or sa dili mga kaliwat, mga kaamigahan o mga kauban sa trabaho. Unya, ingna siya nga ampo lang aron ipaiway sa mga tao nga dili matulad-anon. Kay plastic, ana ay mga tao nga pinalastik diha kanina. Ingna siya isa, pag-ampo lang kay aron ipaiway sa kagubot o sa mga taong dili matulad-anon o ang mga kalag pamisahi. Maunay hubad sa iyang damgo isa. Oh, dahang salamat Miggy sa paghubad nimo sa damgo ni Ma'am Huling ug hi day ko sa akong mga friends diha sa Davao. Si Sir Herman, Ma'am Huling, Sir Federico Escartin, Apple Nea Escartin, Hazel Barona, Hiza Barona ug Harold Barona. Ug hi day ko sa ako mga friends diha sa Gaisano Country Mall, Yuki Ken, Jeff Despi, Maria Teresa Banawa, Yan Unat, Ludivina Dolino, ug hi day ko sa akong mga igagaw ug iyaan ug uyuan diha sa Pawa Dumanhog. Kita kits tapuhon inig July 1, inig birthday ni Lula Sigundina ug mag-happy-happy ta ana. Daghang salamat. Thank you for watching, guys. Please hit the like button, share and subscribe in my YouTube channel, Hubad sa Damgo ug Hubad sa Natawhan. Thank you for watching, guys. God bless us all.